Dayong gipusasan sa mga sakop sa Bukidnon Provincial Drug Enforcement Unit kauban ng Anti-Drug Special Unit Team ang duha ka mga sospek sa pagpamaligya og droga human nga mikagat sa paon sa pasado alas 11:52 sa buntag, Enero 3, 2026 sa Purok 5A Edlimar Subdivision, Barangay Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Mga dinakpan, gilang sila si Frank 21 anyos, ulitaw walay trabaho, residente sa Purok 2 South Poblacion, Maramag, ug usa ka Lance 20 anyos, ulitaw laborer, residente sa Purok 9 Patag South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Kung asa napalitan sila sa usa ka sachet sa gituang shabu ug motimbang og 0.2 gramos sa kantidad nga 1,000 ka pesos. Samtang sa gihimong pag-body search sa duha ka dinakpan, nakuha kang laan sa tulo ka dagkong puto sa cellophane nga gituang shabu nga dunay gibanabanang motimbang og 18 gramos, usa ka unit sa improvised firearms nga dunay duha ka bala ug nakuha usab kang Frank ang upat ka sachet sa gituang shabu nga gibanabanang motimbang og 17.3 gramos. Dugang na-recover sa operatiba ang buy-bust money ug motorsiklo nga gisakyan sa duha ka dinakpan. Mukabat ngadto sa 35.5 gramos ang kinatibuk-ang nakumpiskang shabu nga dunay estimated drug price nga 241,400 pesos. Sa karon, ang mga dinakpan paslak na sa Valencia City Police Station, samtang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot og illegal nga droga, ingon man Republic Act 10591 kung paghupot sa illegal nga armas ang pagatubangon sa duha ka mga dinakpan ngadto sa korte. Mga katropa, likay na kita sa droga, gusto kita og energetic nga lawas, tumari og Santon Vitamin C. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.